The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Revelation chapter 2 verse 10, Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. 2 Timothy 4, 7-8, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but to all who have loved his appearing. 1 John 2:17, And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. 2 Corinthians 10:4, For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Hebrews 13 verse 8, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. John 8:58, Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. 2 Corinthians 5:17, Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Matthew 7:21, Jesus said, Not everyone who says to me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of God, but he who does the will of my Father in heaven. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon nga mga kalag. So, sa atong tagsa kalag, gikinahanglan nga atong usisahon kung napapakita mga sala nga atong gitiner diha, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Wala kita katunan sa pulong sa Dios kung na kita mga sala, since we are not filled by God the Holy Spirit and we are out of fellowship. So, as our routine, gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which is the recovery technique or rebound technique nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imubuhata ka na ikaw ang damnausap, o ikaw nga higala. Tawgon ka lang na ako higala, kay di ka pa man usa ka Kristohanon, so gidapit ka, giawhag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton, imong free will, and make the most important decision nga imong mahimos tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magandam tas tong kaugalingon, pinagi sa hilong mga pagampo. Let us pray.
Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga dinhi mo kami gidala dinhi aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga buluhaton sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong grasya nga gipabuhi mo pa kami hangtod ni higayuna. Gumikan lamang kini sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o grasya. We don't deserve it, we don't earn it, we don't work for it. Kay grasya man kini. Uban kami karon pinagis pag tudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, aron kami makapupo og dugang pang prinsipyo o kamatuoran nini imong imong itudlo kanamo nining adlaw. Salamat niya among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga igsuon diha ni Kristo. Welcome now sa ning atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. Okay, so I hope anamos may panglawas diha o let us now concentrate sa ato pagatunan niining adlaw. Og niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the real meaning of life. Ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Of course, ang atong kinabuhi lumalabay man lang as we have always told you kini atong pag kinabuhi karon mura lang tag nagabiyahe og mao nagiingon nga mura ta og inalis ngaw lamang like a vapor nga kanang ania kita karon ugma wana. We are here today, gone tomorrow. Now, as believers in Christ, of course, nagabarog naman kita sa prinsipyo nga human ta maluwas, luwas kita hangtod. Okay? Once saved, always saved. Og kana ato lang gipasikad sa saan sa Dios ug ang Dios dili mamakak sa iyang mga pulong. Iyang saad kana nga ni kanatong iyang mga anak ug kita karon tagalangit naman, di naman taga dinis kalibutan, although niya pa kita. We are in this world but we are not of this world. Ug busa ingon nga mga Kristohanon, igo lang kita magasunod sa mando, kabubuton, pahimangno, tuyo, plano sa Dios. Wala kita mahimo, gawas niya na. Outside of it, life would be meaningless. Wala gyud kahulugan. Busa, aron nga atong mailhan ug atong masabtan ang makatunan, ang tinuod yung kahulugan sa kinabuhi, mao na tugon sa Dios nga patunon ta siyang pulong sa adlaw-adlaw. Ug mao nga dili na ordinaryo kini atong pagkinabuhi karon kay we are supposed to live the unique, sophisticated, and talagsaon nga matang sa pagkinabuhi, the spiritual life, eusebia sa Grigong pulong, holiness ang atong pagkabalaan ug kini atong maugmad pinagi sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ug pagsibong ngadto sa unahan, pag-abante to advance in our spiritual life. Because God's will is for believers to be winners in this life and in the life hereafter. Mao na kay ang Dios ato namang
natunan ka na, siya man ang magtigmugna og mga mananaog. He is the author of winners. That's why He has a wonderful plan for each one of us, nga iyang mga anak. Okay? Now, of course, as a believer, gikinahanglan nga magpadayon kita niyaning pagkapositibo ngadto sa iyang pulong. Ngadto sa pulong sa Dios. Gani ang attitude nga buot sa Dios nga atong magamit ngadto siyang pulong is boiling hot, dili kay lukewarm o cold, dili. Buot sa Dios nga atong pagtagad sa iyang pulong, nagasukaw-sukaw, nagabukal-bukal gyud, mainiton kita. Mao na nga the word of God is second to none. Wala gyoy makalupig, because the word of God is the thinking of God. Naman na sa Isaiah 55:8 and 9. I hope wala gyud na nimo makalimti. Unsa may gisulti diha sa mga bersikulo. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Namo na. Kinahanglan nga magpositibo kita sa pagtuon sa pulong sa Dios, kay sa diha nga kita mga usab na nga itong pasiuna. In other words, we change our priority from loving the Word, studying the Word, ngadto na sa world, ngadto na sa mga kalibutanon, mga cosmic. Then, mao na, a believer becomes negative to the Word of God, and therefore he would say that I have no more time to study God's Word. Kining maong magtutuo will eventually be disoriented to the reality of life and will easily be deceivable. Madali ra siya malingla sa mga mini nga mga butang ni ining kinabuhiya. He is easily deceivable by false things in life. But as doctrine has been telling us, and will tell you again, that once ang usa ka magtutuo, mawad-an siya sa iyang gana sa pagtuon sa pulong sa Dios, he begins to live a life of misery. A life that is confused. Life of discipline gikan sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, he starts to live a world of unreality. Mao gina ang dangatan. Sa dihang ang usa ka magtutuo, moingon na siya sa Dios nga, I'm sorry, I have no time for doctrine. Ang Dios in turn mosulti ka na siya ngadto ni ining maong magtutuog. Well, I'm sorry, I cannot give you my blessings. Kundili disiplina ra gyud. So, mao nang kanunay nato ning subli, it is a matter of choice. Imo gyud nang kabubuton ang giagad. Now, mahimo ka magsigil ka diha pagkakarnal, but mahimo pod nga ikaw mahimong spiritual. Now, mao na nga kanang maong magtutuo nga itong gisgutan nga wa na kuno siya panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, he becomes his own worst enemy. You see? Kung busa, he would not be able to reach capacity for life. Di na yun. Wa na siya puruhan pa nga makabuot pa niya ka ng katako sa pagkinabuhi and cannot find his niche in life. Dili yun. And busa, he would not acquire spiritual discernment in life. Dili.
confused na gyud siya. Disorganized na ang iyang pagkinabuhi. Na nagkinabuhi na siya sama sa dili magtotoo. Although he is a true believer. Luwas siya. Apan ang iyang pagkinabuhi, niining kinabuhi miserable. You see, ang spiritual discernment nga itong hisgutan kanunay, kini, produkto kini, byproduct of success sa gitawag o numdum ka ba punga, critical pathway. Critical. Now, this is classified as critical pathway nga naman. It is indeed critical to success in life. Panalitan sa ICU. Di ba critical na ang batawag ni mo na? Intensive care unit. Intensive care unit. So, without Bible doctrine in your life as a believer, now, you're going nowhere. Wag yung kay kanang dangatan yan. Well, dangatan ni mo marang pagka-miserable, pagka-alaot, pagka-makaluluoy, nagkaguliyang na lang yun ang imong pagkinabuhi. Produkto rin yun kasi imong desisyon. Nusta? So mo na nga, buot sa Diyos nga, sagulon ang pulong niya, sagulan na to og pagtuo. Kaya, di ba ito naman naghisgutan nga mo ni stage 1 function sa unsa katubang matang sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdaog pahuway, faithless life. Namdong ka pa. Og this produces diha sa atong frontal lobe. Frontal lobe. The condition of doctrinal reality. Mahimo ng klaro tataw ang pulong sa Dios. Kondisyon na kini nga diin ang pulong sa Dios mas labaw pa katinuod than anything else. O kini magaproduce kini og Diyos nun ng mga pangunahuna or ang biblical viewpoint, ang viewpoint sa Diyos, pangunahuna sa Diyos. And once a believer possesses divine viewpoint thinking, musugod na siya o unsa ang konya ng espirituhan ng gawm, spiritual power. And that is when he becomes dangerous na. Di pagkagusto niya na ma-dangerous ka na sa mga dili magtotoo, dangerous ka na sa mga magtotoong way ka na mo tuon sa pulo sa Diyos. Nya na kay gitawag og spiritual discernment, na kay spiritual sensitivity. You see? He is effectively nagatuman na siya sa gitawag na itong category 1 kabubuton sa Diyos. Unsa man ang category 1 nga kabubuton sa Diyos? Viewpoint will of God. Nung ka pa. Review gyapon Viewpoint will of God. Ang magtutuo niining bahina is now able to think the thinking of God. Makaunahuna na siya sa pangunahuna sa Diyos. Busa, mo resulta kini sa iyang pagtuman sa maong kategory 2 nga kabubuton sa Diyos nga mo gitawag viewpoint will of God. O kini nagatubag sa pangutanag unsa bay buot sa Diyos ako hunaon mao na viewpoint will of God. Unya sa iyang pagpadayon iya na po matuman katoy kaduha nga gitawag operational will of God. He is able to do the works of God. Magkatuman siya sa buluhaton bahin sa Diyos, ang tuyo sa Diyos, ang kabubuton sa Diyos, ang mga mando sa Diyos, ug siya nagatuman, fulfilling the key nga siya mahimo ng mananaog nga magtotoo, winner believer. Kay iya namang gibuhat
ang tanan nga buluhaton as unto the Lord. O labaw pa niini, kini siya nga magtotoo who now has the spiritual power, makahimo na siya sa pagtuman nining sunod na pong kategorya nga kanang kabubuton sa Dios nga gitawag og geographical will of God. So ang operational will of God, category 2, answers the question, what does God want me to do? Ug ang ikatulo, geographical will, kanang maong magtotoo nga itong gisigutan dinhi, is able to fulfill God's will for him to be or where to stay. O santo pa, magatubag kini sa pangutana, asa may buot sa Dios nga akong adtuan. Where does God want me to be? Kita nimo? So mao kini ang tulo kamatang sa mga kabubuton sa Dios. Kaya binimo, sa diha nga ang usa ka magtotoo mugamit na sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian sa kinabuhi, kini iyang magamit bahin sa iyang panghunahuna, sa iyang pagdasig, sa iyang pagpanulti, o ang gitawag og overt behavior pattern. Isip mo ka na iyang magamit. Kaya nagagamit naman siya sa pulong sa Diyos ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Kasabot ka? And with the application of doctrine ngadto sa kasinatian, mao kini ang makaproduce og unsa espirituhanong pagtubo. This is what leads to the defeat of evil. Imo nang madaog nimo, mapildi nimo mga kadautan nining kinabuhi. Kinabuhi nimo ingon nga Kristohanon, kay kita as human beings bisan mga magtotoo na ta naa magyoy nature of evil kay ngano man. Ibo ka ngano? Na malagite kinaiyang makasasala. Nga mo ni magatukmod na to pagbuhat o mga dautan sa mga cosmic nga mga kalihukan, you see, resulting kini sa imo ng pagpadayon sa pagtubo, mo resulta kini sa imong pagbuhat o mga Diyos nun nga mga buluhaton, production of divine good. O kay may imong gipagadakan ang pagbuhat o mga mayong binuhatan nga Diyos nun, divine good, you can anticipate, makapaabot ka sa grace, blessing, grasya nga mga panalangin gikan sa Diyos. You see? Kini iyang pagbuhat nini, pagsibog sa unahan, pagtubo, pagpadayon siyang spiritual momentum, kini mag-produce kaniya og spiritual emotion sama sa feeling of the Spirit, love, divine viewpoint, hatred, o righteous indignation. Mao ni makaproduce diha kaniya ingon nga magtotoo. Mao ni atong itawag niya og spiritual emotion, feeling of the Spirit, love, gugma nga diin ikaw gipunan sa Espiritu Santo. Ikaduha, ang imong Diyos nun nga mga pangunahuna o kanang nanakay pagkalagot sa mga dautan, mga sala. You see, you hate them. Kay nagabarog ka naman sa kamatuuran. O ang ikatulo mo, nakitawag na to righteous indignation. Naman sa Episo, Kapitulo 4, versikulo 26, nga nagaingon, be angry and sin not. Kasuko lang apan ayo pagkasala. You see? Kaya abin mo, ang usa ka magtotoo nga masuko o niya dili magkasala is to be angry only at sin, only at evil. Dili kadtong nagabuhat. Kasabot ka? So that is righteous indignation.
you rebuke ang mga dautan, ang mga, well, of course, ibaw naman ang dautan mo, mani ang pulisa ni Satanas. This is Satan's policy. While God's policy is grace. So, this is spiritual emotion. Muna itong kanang isgutan din O dugang pag yun yan it produces divine viewpoint, compassion, ang imo ng pag kanang bati o kanang gibugaton ngadto sa uban. Di lang kay gibugaton, mubati ka na og mga ingnon takaluoy ngadto sa uban. These are all spiritual emotions nga atong hisgutan dinhi. And they are the heart and soul of the divine viewpoint lifestyle. Now, mao kini ang gitawag nato byproduct sa imong paggamit na sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian. Ug dugang pagyon niya ang iyang paggamit na sa pulong sa Dios ngadto sa kasinatian maga-produce pagyon ni. Kanang resulta pagyon kini o gitawag na itungod niya ato naman gitunan spiritual self-esteem. O this can only be acquired pinagi sa iyang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Hinumdum ko pa niya itong memory aid na itong giingon nimo nga RFFJDPIHPO 10 problem solving devices gisangkap ni sa Dios kanato. Ang atong paggamit ni ining napulo ka mga solusyon sa mga suliran nga atong atubangon. The problem-solving devices in life. Iyahaning gisangkap sa Dios kanato mga magtotoo. Kay apil man ni, sud naman ni sa plano niya. Ang iyang plano is the best and the highest. In fact, it is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, o problem solver. Mao man ay description nato sa plano sa Dios. Kita nimo? Kay sa imo ng pagpadayon sa paggamit ni ining napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran, mo resulta ra ba ni nga ikaw maokupado na sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. You see? Ang atong tumong di lang kay pagka-spirituhan o pagkahamtong kundi nga si Ginoong Jesucristo mapurma na gyud, maugmad na gyud nganhi sa atong kinabuhi. You see? We are occupied with the person and character of our Lord Jesus Christ. So gikinahanglan ang atong persistency, consistency, perseverance. Ako lang ningi hubad sa Binisaya nga pagkamalahutayon, makugihon, masigihon, pagkamalahutayon in taking in the Word of God. Kaya kini maugmad kini ngadto sa category 1 love. Numdong ka, love for God the Father. Category 1 love. Atong gugma ngadto sa Dios nga Amahan. O kini maugmad, kini maungmatang sa gugma, maugmad nato kanang sa atong pagpadayon sa pagsibog sunahan in our spiritual momentum, developing love for the Word of God. Ma-develop pag yun, maugmad pag yun ang atong gugma ngadto sa pulong sa Dios. O kini magadasig ka nato sa tuman sa mga mando ug sugo sa Dios. O kini mo resulta in the worship of God. Naman sa may but pasabot o worship. Ibaw ka? Sa but pasabot? What do we mean by worship of God? Well, the worship of God is the exaltation of the person, the character of God, and the plan of God. Including, of course, ang atong pagpasalamat nga niya na dinhi sa frontal lobe kanato sa atong kalag. You see?
Kung sa pag-yung mga dugang pag-yung resulta sa imong pagpadayon na yun sa pagtubo diya sa pulong sa Dios. Kung sa may ubang mga resulta, well, there are more positive results like doctrinal orientation. Ma-oriented na kagdugang sa pulong sa Dios. Unsa pa, doctrinal objectivity. Objectivity ang imong pananaw, pagtagad ngadto sa mga tao, sa uban pa mga butang nining kalibutan na. Objective, dili subjective ang imong pagtanaw kanila. Unsa pa? Well, doctrinal confidence in God. Maugman pagyud na. Musamot pagyud ang imong pagsalig, kanang pagsandig, kanang pagsandig sa Dios. Unya unsa pa? Doctrinal courage toward men na nakay doctrinal kanang imong kalig-on kaisog ngadto sa ubang mga katawhan. Unsa pa? Doctrinal o goal orientation na nakay objective or kanang tumong nga nahiluna ka na sa imong tumong nga mao ang spiritual maturity. So, in other words, kanang maong magtutuo who has finally figured out what he's trying to do in life. No, di man ini. Only Bible doctrine can give the proper orientation of the believer to know what he is trying to do in life. Pulong sa Diyos ra gyud. Tinuo na. Mao ra gyud makahatag niya husto tukma nga kanang orientation. Nga imo gyud masayran, you know how to know what you are trying to do in life. You see? Life is meaningful now, purposeful kanimo. Plus, na kay grace orientation. Kung sa may layangan in grace orientation, humility. Plus, na kay sulod nun nga kanang kaanyag ingnon ta. Inner beauty. O kini maugmad nimo kung ikaw lalaki, you develop that true masculinity nimo, o alang sa mga bay, true femininity kanimo. So mao na nakita nimo. So mao kini ang establishment ni ining gitawag natong divine viewpoint lifestyle. O kana paminaw, that is God's goal. Alang ka nato, tagsa-tagsa ka nato mga magtutuo. That's God's goal for every believer. So, ako malikon nga, He has two objectives. Duha ka tumong o kanang iyang kabutunon. Ang una nini, the establishment of this divine viewpoint, mental attitude, lifestyle. Ang iyang pagpahiluna niining mga Diyos nun nga mga pangunahuna ug ang iyang matang sa pagkinabuhi. Ug ikaduha, of course, as a byproduct of that, mao na nang imong pagbuhat ug mga maayong binuhatan, the production of divine good. Ug paminaw, sa diha nga kanang maong magtutuo, nakakabot na ni ining stage o ang kanang maong magtutuo is now in a position nga siya magamit na diyas mga kamot sa Dios. He is usable. O ikaduha nga stage, of course, maong divine viewpoint historical impact nga ang maong magtutuo has to the kanang nasa impact ngadto sa ubang mga magtutuo and to the rest of the human race, both directly and indirectly.
Di ba ako kang atong gisgutan kaniya tumitungod sa kinabuhing Joseph? Nomdong ka ba? Atong sublion. Paghisgot bahin niya. Nomdong ka pang Joseph. Di ba? Siya ang object of jealousy. Kanang nangasina ang iyang mga igsuon. He was the object of jealousy among his brothers. Nga naman, tungod kay kadto si Joseph, nagsigi masyaghatag og impact ngadto sa tanan. Daghang iyang na-impact sa iyang kinabuhi, especially sa iyang kaugalingong mga igsuon nga mga karnal o mga reversionista. You see? O mangyoy, gana ang mga igsuon niya pulong sa Diyos, wala. They were negative. So, kini si Joseph, naibaw naman ta sa atong pagtuon ni nga, naluwas kini si Joseph sa sayo nga edad. He got saved very young. Ug siya na interesado yon sa pulong sa Dios. Sa sayo pag yung pangidaron niya, bata pa kayo siya. Unlike his father nga si Jacob, kato mas Jacob ang iyang amahan, wag yo'y gana po ni si Jacob sa iyang amahan, way gana o doktrina. He was operating without doctrine in most of his life. Wala. Hapit tibuok niyang kinabuhi. Now, kini Joseph, nag-inusara in taon siya sa iyang pagtubo diya sa pagtuon sa pulong sa Dios. Well, alang ni Joseph, siya okay lang. It's okay. Kaya nga nagbarog man siya sa prinsipyo, one with God is a what? A majority. Mao na iyang gibarugan. One with God is a majority. And so, mo katuto iyang gihimo. Na-promoted siya nga chief shepherd niya. Promote pa gyud siya og administrador sa mga kalihukan siya nga amahan. Sa dihang nag-edad na siya 17 anyos. 17 years of age. O niya, gipromote kini siya over those of his older brothers. Gilapas-lapasan niya ang iyang mga isuong. Na-promote kini siya who were more than twice of his age. Some of them were. O, wag yun sila ganas doktrina. They hated doctrine. His older brothers did. Diin man nila magkatuni kining ilang attitude. Gikan sa ilang amahan nga si Jacob. Utro man po gana. So, wa sila ganas pulong sa Dios. Busa, ilang silagan nila ang Diyos. They hated God. They hated anybody nga mo function with doctrine. Namely, kato si Joseph. Ug may hinungdan nga one day overpowered him in Dothan, as we see diha sa kapitulo 37 diha sa Genesis. Now, and having overpowered him in Dothan, ilang gilabay ning taon si Joseph ngadto sa muraba og kanang bungaw. Ilang gilabay, fully intending to murder him. You see, apan unsa may natabo, instead imbis ilang ilang patyon, ilang gibaligya ni si Joseph into slavery dito sa Ehipto, assumed because he would be out of sight. Ilan lang kanang gipatuo nga namatay na siya, he would be out of sight, out of mind. They will never have to deal with him again. Manang ilalang itong gibuhat. Apan, sod sa 13 anyos,
13 years, Joseph went through the vicissitudes of rising and falling sa kakanaong ang iyang pagkinabuhi. He went to work for Potiphar with purchase of this slave market there dito sa Egypto. Now, so kini Joseph, nagagamit lang yun siya sa mga pertinent doctrine ngadto sa kasinatian. So nagpadayon siya sa pagtubo. Allah, he kept on being promoted hangtod nga he became in a matter of months the chief administrator sa mga kalihukan ni Potiphar. And that is when Potiphar's wife, asawa ni Potiphar, of course, misuway sa pag-seduce ni Joseph. He tried for many months to seduce Joseph, but it didn't work. Huwag mo salir. Until finally, ibaw kang sige buhat asawang Potiphar, iyang gibira kini si Joseph one day, and umiingon ng asawang Potiphar, we just have to go to bed. Imagine. Kung sa may gisulting Joseph, not me, I'm out of here. Ayaw in taon ko buhati ana. And for that, unsa man, Joseph was railroaded, gidali kini nilag priso. Now for the same reason, he was sold into slavery ngadto sa Egypto tungod sa iyang doctrinal nga klases pagkinabuhi. He was railroaded into prison. Gipriso ni siya, gibanlod dito sa prisuhan. Unsa may iyang sinati karon, he was experiencing category 1 suffering. Unsa man ning category 1 suffering according to the will of God. O niining bahina, ining maong kaso, other members of the human race causing Joseph to suffer. Naman na, iya tong gisinati. He not only has compassion suffering for them, but he was also the target of the evil retaliation against him tungod sa iyang doctrinal nga matang sa pagkinabuhi. Ug niining maong hitabo, of course, ang asawa ni Potiphar. And Potiphar was stupid like Jacob. Ito bang amahan ba ni Joseph was stupid. Kini si Jacob, ang pasabot. They were stupid. They did not understand what was going on. Kaya they were spiritually blind. So, kini Joseph gipriso for over 2 years, 2 tuig. O kung bahin na ganing mga tawhanong mga pangunahuna from human standpoint, murag imong tanawon murag hopeless na ang iyang kahimtang. Basta apan kung sa divine viewpoint kapag tanaw, ang Diyos exactly knows what was going on tungod kay ang Diyos kanunay nasayod what He is doing. Of course. Now, God does not make mistakes. Naibaw ka naman na. Write that in your notes. God does not make mistakes. Dili masayop ang Diyos. Paminaw. Get this. Ang Diyos mutugot sa dautan. God allows evil to exist. Dinhin kalibutan na. Apan ang Diyos, dili gyud masayop in what He allows to come into the life of a believer in Jesus Christ, functioning with doctrine. Dinhi kalibutan na. Sabot ka. Ugbusa, ang Diyos ana ay promosyon na lang ni Joseph. Nga wa gyud mo santop sunaon ng Joseph. It never crossed Joseph's mind. Joseph never imagined sa nature of the promotion that God had for him in life. Wa gyud siya magdahom.
Bisa gamay. There was no way that he could see it. Kay, he was just blind to it. Now, of course, Joseph was not blind. Wa kay nabutahan siya tungod kay wa siya maga-function sa husto. No. Joseph was not blind because he was functioning in evil. Wa. Hindi man evil. He simply was blind tungod kay he does not know what the future holds for him by way of this planned na promosyon gikan sa Dios. Kasabot ka? Apan, in order for God to get Joseph niya ng maong posisyon nga buot niya, buot sa Dios ba? As Prime Minister of Egypt. For it would not only be the target of immense blessing from God. Labihan yung nakuha itong promosyon. Ang iyang espirituhanong kinabuhi, di gyud maapektahan by his temporal blessings. Di gyud matarog. His material blessings, his kanang position in life, his wonderful marriage in life, ang iyang espiritual ng kinabuhi would go right on. Kaya bini mo, prosperity in life, in many respects, is a greater test. Tinoon yun. Greater test to the believer than adversity in life. Gusto? Inundong ka pa ba niya itong 8 momentum tests? Nakalimot na po ka. Unsa man itong 8 momentum tests? Ang memory aid nga kung gihatag nimo is OPT SAHDP. Ako na lang ning ingnon nga OPSA HDP. OPSA, O is N, people, thought, systems, arrogance, hatred, disaster, and prosperity. Mao na. The 8 momentum test. So, ang issue mo kini, is it going to distract Joseph from doctrine in phase 2? No. Joseph kept right on doctrine. Padayon yung siksibog natusunahan. He never missed a heartbeat of doctrine, of his occupation with doctrine. Okupado yun siya sa pulong sa Diyos. Sa iyang divine viewpoint, mental attitude, bahin o unsa, kauswagan, prosperity. He never missed it in adversity as well. Wow. Mauto si Joseph gi-promote to become the Prime Minister of Egypt. Pila pa edad niya? 30 anyos pa. 30 years old. Now, just try to imagine that so abrupt and sudden kind of promotion. Kalitra yun. Prinsipyo, only God is the true, genuine source of promotion in life. Ako malikon. Only God is the true, genuine source of promotion in life. Kaya ang prinsipyo ng itong yubulgan mo, okay, God promotes the humble. Kadtong ang gisgutan nining humble, grace-oriented, spirit-filled. God promotes the humble believer, but demotes the proud, arrogant, self-righteous believer. Sa kagtong pagkasulti, God promotes the humble, but demotes the proud. Dahil pag yung prinsipyo nga ato isumpay, the way up is the way down. Now, of course, tagaan ka na ko mga bersikulo pag it's all about humility. Now, Mateo 23:12. Imo ba nang isuwat? Mateo 23:12. Lucas 14:11. Lucas 18:14. Og Santiago, James chapter 4 verse 6. God resists the proud but gives grace to the humble.
dinhi lang kita kutob usa ka nga dawa ato ni padayon ugma. So ayaw og sipyat sa sumpay ni ining atong paghisgot ning the real meaning of life. Magampo ta. Higala kung mamatay ka karon, simbako. Di gani madala tuog simbako. Kung galing mamatay ka karon, naibaw ka ba o mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod kang turan? Now, higala ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon nga imo ka nang may bawan. Mao nang ako kang gipangutana, nining maong pangutana, tungod kay mao kini ang labing mayungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So, pangutanon ta ka, usab, luwas ka ba? Dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Are you saved? Dili question kung nagkinabuhi ka ba sa ka talahoron o dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Are you saved? Now, ang Biblia kung nagsulti, kinahanglang maluwas kita. Now, higala, in order to be saved, first of all, kinahanglang moangkon ka nga ikaw sa kamakasasala. Matod basta nga Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 o 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wala giayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka himaya sa Dios. Kung mao ka hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo. Gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala. Sa paghatag kanimo kagayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Sa laktod nga pagkasulti, ikaw mahilangit lamang, pinagi sa pagtuo lamang, kang Kristo lamang. Maura ka na ang paagi sa kaluwasan. Wala ka na mausap. Kanang maong plano iya sa Dios, ug ang Dios dili mamakak sa pag-ingon niya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya kang Ginoong Jesucristo, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Ang Biblia nagasulti nga ikaw maluwas pinagi sa pagtuo. Ug wa nay bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw ka na mong dugang bahin sa kamaturan nga ang tao maluwas lamang pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. O pinagi lamang sa imong mga pulong nga kami makatubo sa among kalag pinagis pagtuo ni adlaw-adlaw. Bani kami, O Diyos, sa among pagpadayon sa pagkinabuhi, ubo sa imong grasya. Salamat niya mong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini mao ministry, O Diyos. In a mighty way, pinagi sa imong plano, sa imong tuyo. Dada kami pagbalik ugma dinhi, aron kami magpadayon
sa among pagtuon sa imong kamatuoran. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.